Hi guys, good morning sa inyong tanan. Si Mio, kabalo naging si Mio dani magsaka sa bangko. Ayaw pagsaka dana ha. Kay basin og na ay sudan ibutang dana hurot nimo. Karon na ay parcel among i-open ni Sherwin. Ay dani, hayag kaayo ang diri sa kuan kwarto kay giilisan ako sa bumbilya. Nya karon. Yan ang kakaon magaling sa bot mao. Ani kaya to nag-export ko sa kuan guys video nya. Di-charge na ko na dana kay ang cellphone kalubaton. Ali sibog diri di. Kani yung na nato pag-open bi kani. Agay. Hala, sibog lagi din hi. Mama. I-open na mo guys. Parcel na siya. Kani siya murag kuan ni siya kanang bedsheet ni siya dani. Lala, agupin sa kadana, apil sa kagupin. Sige. Unsa man ni aho? Hala, unsa ni aho? Unsa nang nagitom oh? Hala. Puto. Di sapat. Kami bi. Unsa to ah? Sulit na sad ma. Ha? Sulit to. Be. Kay sulit gyud. Sulit. Yung kasla na iring. Sige. Sapa sa Kami yo. Di man, pasulit. Oh. Sige dali ah. Siro sa dede kay. Agoy na ade kay sulit ha. Kuha ba? Sama. Kuha kay magdagan naglayo. Be. Tanaw sa sulit ban adi ako ready. De, sulit ba de? Hala, sulit gidi ay. Hala, nay sulit si Mio ginuok ko. Ato nang kutuhan si Mio. Ay butangan ato nagkuan katong Mining ha. di kuan ni Sir Mosimo pantuhan kay para Mining naman. way sulit pagkakuan dana. Kay abay-abay mugud siya sa sulit punya gigawas-gawas pud sa ninamo dito. Hala, nakisulit Mio ha. Di kaya sige. I-open na mo guys. Kuan ni siya kana ang bedsheet tapos punda. Oh, nindot siya guys. Hala, nindot di ay gid siya di ay. Di abli siya, abli. Kana kuan na siya punda na siya. Punda ni siya guys, punda. Duha ka punda, isa ka bedsheet. Sa TikTok na ko ni siya gi-order. Ato sa ni siya i-kuan sa TikTok kay para mag-affiliate ta. Pwede siguro di manggugo kabalo magkuan sa affiliate sa TikTok. Magpatudlo ko ni Maring Inday. Sige. Punda mo. Be. Wala patsada. Agay! Mio! Ay, Desa pa isulay ni sulod bibi. Isulay ni siya sulod. Bago na kumiyo ko. Pas isulay na siya sulod. Mio! Daw kani siya isa bedsheet ni siya. Double akong gipili peach. Dagan color na ay green na ay kuan. Na, okay kaayo siya. Lain sakto ra kaayo guys. O di ba? Perfect. Kala legit di ay kaayo. Nindot pud sad siya oh. Tanawa. So kani di lang sani nato i-try. To isa. Agay. Kana ra imo ha. Kana imo ha dana oh sulod ka dana be. At ipasulod si Mio dani be. At ipasulod si Mio. Kana sulod ka dana, sulod ka. Ka dito ka. Diha ka. Sige ka na isa be, open na. Sige agpas. Wow, okay ba og unsa ning isa? Na ako gi-order ang akong excited nga ma-order ang katong kuan sa camera 360 kay para pag magpadagan ka sa motor pwede na nato ibutang ang kuan. Lahat sa palit tanaw na nato ang kuan di basig di ni akong pangan na impact dita. Yan ay usahay nga agka sayop ang mga rider. Sige, okay na go. Maya Mio ma. Dara Mio, tara Mio. Dada. Tara imo na diha. Sige na bib. Kanila ni open. Mama, ako to. Dara guys, another open. Hayag kayang diri sa kuan, kwarto. Kani wala gi butang ini Mario sa bedsheet. Na kay ano. Ay pagtuman lagi ihian. Ano Tukar lang yun yung pagkakuan. May na lang guys si Mio pangihi kay dili anso. Ikaw pangihi anso kayo. anak Mio ma. Ato ni butangan karon sa kuan bedsheet. Ayaw lagi si Uwan. Ay kuan siya. Di ara akong gi-order guys. Oh, para ni siya sa kuan. Tupperware di ni siya guys. For the mango floats. Okay. Wala okay kay siya. Tay sapatos sa i-double check basig na ay kuan dani. Ana ang kuan. Basig na ay buak. Okay kaayo siya. Hawa Mio. Hawi Tupperware. Di ara guys.
So another butang na sagta diri. Di ba? So ato rin siyang mabutangan sa unsay atong ibutang. Abangan lang ninyo kung unsay atong ibutang dani. Ayaw ba? Di kay ko atong kuan di kay ato nang kuanan siya sa kuan pulbos niya. Kay na may pulbos nga gihatag ni Sir Mosimo Mantuhan ay pantuhan nga dili ma kuan dili ma kuanan sa sulip sa mga insekto. Ato na siya butangan. Kay nagawas-gawas maguna si Mio. Nya kani ato ni siyang butang. Ang uban maguna ko nga kuan di ara din nakabutang. Sa pamio. Di ara diri ang uban ako nga mga Tupperware katong kuan. Sudanan sa sudan. Ang kani uban sa taas na lang. Hawa Mio. Agay. Hawa Mio ha. Hawa na mo Mio. Na siya. Ito yung mga butang-butang. Okay. Pwede pa siguro isa. Di na pasigo siya guys. Di na lang. Anak na lang. Di na lang siya. Alik din ni Mio. Lapat sa hadas siya. Mama. Ikuan sa ni di. Kuha sa ni di sa unlan di. Mama. Hoy! Agay! Agay! Mia! Hoy! Isgot ka. Paakot ka. I-double check na. Agay! Isgot. Oy, pilo sa niya di. Ay na lang. Ikaw raw. Di ka pagkahimutang nga. O dana ray. Ali dani kay sudlayan na sad ka. Sudlayan na to si Mio. Nalang ako to ito ma. Ama tong kuan di. Ama to yang kuan. To yang sudlay. To yang kuan sudlay butanganan. Na to dana mamaw. Andi di. Imo tanang gibutangan sa kuan. Kana ang panugnaw ko guys. Edit sad ko sa video ay para upload lagi sa YouTube channel niya. Wala ko naka vlog sa kuan. Akong kuan. Facebook page. Kagani na buntag, okay pa to akong paminaw. Lain akong paminaw. Kanas ako na ulit na. Gahapon di ko nagpaan. Nauwanan di ko kagahapon kay kuan. Gikan sa bukid. Uwan naman. Niya. Pag kuan tugbong nagbasa-basa ako. Lain pala akong likod sa pagpahilot ko ka, Sherwin. Ako likod ako na. Mama. Bigyan ko na ikok. Kuan ako, kape na ako adi. Gusto ko kape. Gatas daw kuan bib. Kana ang gatas daw kuan kape. Ha? Nabuisit sad ko sa kuan cellphone Ginoo ko. Nabuisit ko sa cellphone kay kana ang pag-export nako dili ka save lagi mao tong gipang-delete nako ang sa diadto ko sa kuan storage sa settings nya gipang-delete nako tanan ang kuan ang katong sa trash gidelete nako gidelete pud sad nako ang sa audio
nawala tanan ang sounds may gani kay na ay duplicate dito sa isa ka cellphone. Nya sayo naman sa to ipasa kay Bibo mangyapon to. Share it raman. Unya sa documents gipang delete nako. Imbis na ako yung mga video dadto nga kuan pang-uploaday unta sa Facebook page. Wa na delete na sa noon mao nang wa ko naka-upload ka ganiha. Mo to nagkatra ko sa kuan upload na ko sa Reels. Unya ang sa kuan gyapon sa apps akong gipang deletan ang mga apps nga kuan ana ang dili na gamiton. Nya mo to ang nga pagka clear tanan, pagka delete tanan, pagtan-aw na ko sa video nawala tanan video. Dito sa video limpyo tanan. Mao to ang nga nagbalik na sad ko og kuan gikan sa camera 360 kuan na pod nako gi-export na pod nako balhin sa cellphone. Mao nang nadugay ko imbis nga ang akong upload sa alas 6 sa Mayamiya dito na na-upload sa karon dani alas 8 kay nadugay man ko pag kuan balhin kana ako kape daw kuan gatas kanya ta ako kuan ugma na ni sa bunatag Ugma ma. Ay pagkanak ugma. Kapay ko ay balaksan na isa. hangin po sa diri sa amo kaganya Mo. ha Mo tao. ag planong ta ko kaganiha magkuha misapa ko No. para mag kuan utan pud sa tagpako na laim lang yung paminaw mo to naghidaay ra ko Ay ugma anak. Kay tinto ugma planak. tasa paliw di Planak ma. ako tasa kato kanara isa kato ra isa Anak yo may flow planak. San. asukar dayon Ito naman. Yung Ha? titimplahan lang ka. asa itimplahan Kape o gatas. aman Ayun na. Anak. agoy Ginoo ko giunsar ka tuan niya lami kaya tong sudan guys oh diara mao ni ang kuan bitaw no kanang nakay pamation wa kay gana ilihok-lihok Tambay mo ka. kinay kay mga lapuan ni tadanin nagkapi ka kukre mo ha kay inom si Mario sa kuko kukok ni Mario ha among iring din kay mga sipat po pariya ni Mario kasipat dali na pag-ampo na okay? Ampo na si Mario amin tabang man ha ang among iring masking bahugan ni siya saliya po si bangag kuan man bulaos man di siya ganahan sa kuan dili man din siya bihod kuan ni siya Tambok. ang sa tawag gani Yat tinae. di itinae kanang naato yung pangahan sa kuan comment dito sa kuan akong upload sa Facebook Yung usay-usay. di na lusay buang nga unta guys tanan kinamot ta ugma sa'yo magkuha tapak ko ha ha Ito yung using. kay baw ka nga gipang utanan na nila dito Iya nga. diya sa sapa man mga unta guys tanan
Guys, among butangan sa bedsheet unya si Mio. Agoy, agoy. Dana na butang sa kuan ang kuan no. Ulan. Mio. Imo sa ning ihian dani. Okay. Hawa, hawa, hawa. Okay. Wini-wini naman na nimo ha. Hoy, hoy, hoy. Ang katong kuan bedsheet nga akong gi-order di sa tunako butang dani. Sige, babe. Ali dani Mio, ali dani. No. Hoy. Ali di. Ali di. Sige. Nabagan ako dito eh. Desa pa ikuan sa nang kuan kay mahulog ning Narin libo. ulan. Hoy. Desa pa. Agoy. Agoy. Wala to nga. Pasa pa. Puyo, puyo. Wa. Dina. Wa. Hawa. Ay, pistot na kanyo. Ito yung butang siguro. Ada. Ito silaw. Hala, gibunalan ni Mario. Hala, gibunalan ni Mario. Huwag ka ito ya. Hala, gibunalan ni Mario. Matay sudo na libo ha. Ay, dani Mio. Ali di. Ali dani di. Oh. Ang iyahang pagkaon ako nang sagulan sa bugas kanon. Pwede naman siguro guys kuan nga na ang sabaw sa inununan akong butang sa iyahang kanon daw itong dog food. Oh. Okay. Tabang kag kuan. Pamyo, sapa. Ayun, ada na. Ini dah lima. Ini kebata dah lima. Ada dito sa kuno. Hawas adi. Mana? Sapa. Pa na. Sus, tinuod ko kani ako. Awas. Hok Mio. Tawa. Awas ako Mio ha. Be, hawa di. Ayo ni Mario Danyo. Be. Be, Mio puyo. Okay. Mio. Ang Mio yan ako de. Huy. Usahay ra ba kay pangihi ni siya Dani? Ano na ayo Mio. De. Sapa di. Cepat. Hawa. Ya. Abi nag-ihi ha. Bago pa lang butang. Di mo na naihian. Ano? Kani ganahan ko daning online. Mahal ba ni siya kaysa daning kuan uban. Okay. Patsada na ang higdaanan sa among Mio. Kaganiha ako ni siyang sudlayan. Kay ang iyahang buhok guys, kana ang magpikit-pikit. Unya kuan nga na ang kuan baka nang murag magtibuok siya. Munang gimonitor na ko siya sudlay pod. Makalingaw ya kayo. Kaganiha pod ang akong samad. Inuko na tandog ni siya. Nagdugo ay sad. Munang bantayanan ni siya kay hait be kayo ang kuan ko kunin niyo. Uy. Mio. Na ako'y gipalit nga diaper, akong sulayan og diaper si Mio. Kay diha man na siya maghigda.
Nya nang bation na dahil niya nga nakatug na mi ag kanaog dahil na siya diri sa ubos. Niya yang higdaanan na dani butang ni Mario sa likod sa sira. Tanawa. Oh, dira imong diaper. Diaperan ka ha. Pink ra ba kayo ni imong diaper? Hala, igo ba ka ni sa iya ha? Kay datong ni Agi ang iya ha extra small. Nya gamay raman ang diferensya. So small ang akong gi-order. Ala na buang di man day ni pangkuan di ay. Hala pambabae man day ni siya guys. Hala kamahayan kaayog yun. Aw. Pambabae ba ni ah? Sa ni asya nga diaper eh. Hala pambabae gid ay siya. Di ni siya pwede sa imo Mio. Ginuo ko. Kuan ra ba kabuok? Duha ra ba to kabuok akong gi-order oh. Hala sayop kaayo. Di mao. Hawa diha. Diara oh. Impas. Toy tindog dani di. Pagkuha Mio kay mahagbong gini ato kamera Mio na impas gini Mio. Na lang. Na dili siya pwede guys. Dili siya pwede. Ha pambabae siya. Ay. Wrong timing. So, wala tayo mahims. Ay. Hala. Dug man ang nakabutang. Pero dili siya pwede. Dara oh. Extra dry. Waste. Dara. Dapat di ay male ang nakabutang dani. Yan ay cut food oh. Apod iring. Abi bigin ako iro ni tanan. Kaning duha. Iring man ning isa. Di siya pwede. Adi unsaon man siya pagbutang. Isulay ra nato ni. Mia, ali na ni di. Pero murag dili gid kasya sa iya ha. Nan bata ma. Ikuan bib oh. Itaod raw. Ali na ni di. Pwede na kainap na oh. Sige, sulay. Namay mo na Mio. Biya tayo pintin be. Bata be dala be kay. Ang sayo na ko bata be. Igo man ni oh. Tata. Sumubo ma. Gamay da. Ba pa ita ni mo may kayo. Ayo, dali. Dali. Ali tapos si Modpi. Kay buling di si Modo. Buling di si Modo sige. Himot sa kwan di ring. Abi. Ay mata be. Uy, ala. Hala lagi. Ala gibunalan ni Mario. Ala gibunalan ni Mario. Ala gibunalan ni Mario. Agay. Agay. Isog rawan ni siya. Isog rawan ni siya. Makadlawon kay agsaka din ni siya dani. Lukluk din sa ilok. Lukluk din sa ilok. Agay. Naganahan ni siya ana-anaon ang iyang liog. Nanaon niyang tiyan. Hala. Puno na habol sa ibo ma. Sayo ma tama. Dito sa kayan bi. Balik ko tubig. Dua mo ya bata po ta. Ma. Dai bata po dua sila ni Mio. Ako liguan bata po ta. Na ito po tolo ko buok. Nuwi ko bata o labot. Hindi na may dabaw ni. Sa kaya ko sa kinan. Okay, drama ko. Mama. Hi guys, good morning. Magkuha mi karon sapa ko dito sa sapa kay ting ulan-ulan naman. Nanay daghan siguro udlot karon sa pako. Uban mi ni Mario. Nagdala pod sad siya sa sudlanan ikubag. Agon sa may mo ng purok. Putol sundang bunlubi, plastic lubi. Ay, ibilin ka na adiha, ibilin ka na ang ano dala ka pa man sa purok. Pagkabuang galing ni siya. Payong-payong taani guys kay init. Nag-init kaganiha, nag-ulan. Nya diri pud sad si mama kaganiha. Kaganiha si mama naghatod sa parcel. Kay naman ko gi-order sa TikTok. Nya kay iyahawan gibayaran kagahapon. Mao naghatod niya diri daw gikuha pud sad niya ang bayad. Dapat sila mo. Nya karon mag kuha mi sa pako kay para makamukbang na sad ta sa
pako. Nya mag-adto din mi dito sa ilahan ni Kulasa kay basin nay baligya dito nga itlog para parisan dayon sa itlog. Payong ta kay init. Atong hapitan si Madam Joy Joy. Hoy, Madam. Uban ka? Panagbo sa sapa. Kuha mi sa pako uban ta ta. Ada pet. Ako bra nasad ka? Dato lagi ka, Madam. Agpandiskarte mi diya sudan sa sapa. Ha? Namo lagi. Agpas. Okay. Nagkontraktor naman ni Dani si abay day oh. Nagbo na ka, te. Ha? Naman ka birthday. Oh, naa. Buta. Agana sa amin din sa pa kay kuha mi pako. Ting pako na sa siguro kay uwan-uwan naman. Lagi. Chate si Auntie Mercy. Agtugbong ka man kaha. Ha? Baboy ni Janjan Dani. Dagko na kayo tulo ka bok na bilin. Ta. Apa sih pagali? Agpas. Uban na to si Mario kay basig masipiyat na pod og marong turn sa ni siya. At sa paingon. Magabaan. Mahinaykan. Na. Tingali gid. Lagi ay dinhi pagpayon dani di. Kay naggamit ba ka na tong sabon masulog ni mo na Wala man. na nagamit siya sa kuan ma-Florence niya Ya ilong mo nihayag na ang naong ni Sherwin ni puti sa diyang naong di ba ana di kay kinlambusan ta ka ning payong magsalika pa buang-buang nga na ba kay para ka hapsay ang atong hunahuna di ta agkawala sa pasing lagi. Wala di pa kumang. Ay, pagkuhan diha, kaya dito na pagkuha sa kuhan sapa. Jesus. Agpas diha, ay pagsali reklamo, hindi lahi ka magreklamo lagi. Kay, aron way sakit sa, tingali siya na, mahinaykan ta ka. Guys, hangin-hangin diri sa amua. Ambot ka diha sa inyo ha. Hangin-hangin basad ka diha sa inyo ha. Kusog-kusog ng hangin diri delikado og mga hulugan ta sa lubi. Kay kato ba yang kuan, igagaw nako, igagaw ra pud sad nako wala ni santol Igagaw ra pud sad nako. Hangin-hangin man to bagyo. Nya kay adto man siya dito sa sentro. Nya nangipo man sila diri di ay. Nagkuan, nagadto siya sa sentro. Hangin-hangin man natumbahan siya sa lubi. Natunga gid iyang lawas. Ito nga namatay siya. Ha? Ito kisam ng isaw. Nangipo dahil siya dani. Sa kulildi. Kay pangwata sa pako. Hawilin rin Kay landong-landong man sa dari. Hawilin na. Di na may dalan ang atong gagian Sulay tagpanguha sa pako diri guys. Lasik Wala. Lasik isa. Agpas diha pagsabi. Kapag isaw. Lasik Agpas ba? Ha? Kuan ba nila ni? Lahingan. Ha? Nadagan dana? Lagi? Amo nang kuan ikubag. Ay, dini bagay dini. Sa kaigi. Uy, Ginoo ko hangin-hangin ka ba? Ha? Kaya may pag nagbutas ko na may mga tunog ay Agpas ba? Sige. Dani bibo, tulad to.
Ali diri dapit to. Bas. Kamu ra doha manung toto nag-ipo? Tulo, hindi. Ah, Ano pa po na ay giro ko. Ah, man dira oh. Sige, dali. Sige ahak dito unta day ta nag-agyo, dito ta agi ta. Na naaradan oh. De. Gigi ko. Sana. Pagdali ba? Na. Agoy. Oh, dira. Ali bib. Ali dali. Ali. Dira. Pas. Sunod ba? Ito ba isaw? Tuhaw da ko kayo oh. Pakaw. Na, kanao. Udlot. Kana. Tura kana. Ali din dini. Pas. Sunod din diri. Ginoo ko. Kuya, bisa danit niya. Ay! Ginoo ko. May baksan. Ginoo ko simbak ko. Ali ba? May nang naibaksan kita duha malamoy. Ha? Pagdali diha ba? Pagdali diha. Nagpo ka karon. Ayaw na paguban ako ra pa nagpo ha. Puntakon pa to nato si Auntie Mercy. Mausing dahil. Ilis daan niya niya. Ano to ah? Nagkakaw. Ili sa kabuang sayo kayo. Kaya ito ka ka. May nang kuan. Sakto pa niyo to ba? Agoy gid ko. Ang delikado ra ni na ay hala. Bitar pa ka dugpod biya. Ha? Kung na sa balay. Dugpod. Ada itu, Jimar. Bitar mo kanina ito. Gimbita bitaw ko panaon. September 1 birthday. Pwede ni. Ay, pahit na ni. Hawa dia. Hawa ang luto oh. Dura man siya sa pikas. Kasi labyog na na ako. Asa man paingon ning giali dinhi sunod sa ako ba? Lah. Delikado ra digma. Talsikan ta sa lubi. Ali bib. Ali diri. Kini dagan dani oh. Kung dagan ato makuha dani di na taglaw sa ibabaw ha. Di na dagan. Ay aglaw siya punta dito kay Ay na, layo na to. Ay, gapo to ito. Ang palit gayta sa itlog dito ilang Nicolasa da. Kasi na ilalati itlog. Ha? Ilalati. Na itlog sa ilatati? Pag sure diha. Ah, sa may itlog, pwede ka mo. An karni. Bus balik kaluman. Tang. Wa na ide? Ila larga na, sino mo. Ito magkaon ba na lima? Pagkaon sa pagho para mabutan ka. Yes. Pamili ka usod ako. Kaon. Pagkaon kay tinganon ta ka. Ako yung nagsaka na rin, urot na sa ba? Ay, hambigiro ning alin. Meron na buntag, urot na ko, pinakapunan eh. Saka di manggay kag paka. Dambil ko na niya niya gabi eh. Gani. Pagpanguha na diha. Lahingan kay mga tuto da. Ah? Daghan lahing. Lah, bangag man. To isaw ko ako. Ano kita nakauna dani. Nay usahay guys nga. Wa nay pakuag kakuha kay agkaunhan na. Karon daghan-daghan to sad nakuha oh. Ayaw. Kuha na diha oh. Sus Ginoo ko. Pas. Ito na may labyan hino ni Dani hindi. Sayang kaayo. Nay butong mukuha ije? Wala. Di. Agay! Alas. Hindi ako naman nalihok. Bawa. Hindi ako. Di dali. Pas. Ito na to. Hindi tunok. Jesus, gilabyan-labyan lang yung hindi. Ano ba yung kaayo? Kubra.
Wala, ya po. Sige na. Wala. Wala. Daghan na ah. Ang dalaga. Daghan na. Okay mo. Dapat mo. Ikaw ray kaon. Butang di ah. Agay gihagtad. Balik ka di. Ha? Magbalik na day si Dudong sa Cagayan ije. Jin. Aw kamigin. Ah sila kauban Ryan. Daghan na ah. Sige na. Ah. Okay. Lami na siya guys ko anon. Salad. Lapuan ra ba? Lapuan. Hala. Wa naman. Wa na. Among dugangan dito sa ibabaw. Kay base na ay daghan dito. Nya. Murag gamay-gamay ra man na kay. Dahil diya tan-awon pero pag mahagpata na gamay na kaayo. Nay pinuon bibo. Ha? Kasi nahinog. Isa? Pinuon pa ni ba? Ah, di ko kau na. Ha? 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 Tabi po. Mahal baliti. Tabi po. Ang tayo niya, Dani? Na may agyanan, Dani, pero nasira na. Wala na agyanan. Sa una, diha ko. Panguhag pa ko. Kay kung walay pa ko dito sa ilahan ni mama dito sa likod, anak ko diha. Diha ta na kuan na nakakontent sa pakukwin. Kaya ang akong hadera akong account sa TikTok kay pakukwin na to dako kayo. Dako kay bigo. Ah, tubig. Kisa ni tubig. Muna sa sindangan di ay. Ah, gibalhin di ang linya di ay. Nana. Uy, ko lagi. Daghan? Jesus, gilabyan naman ni Mario. Itong daginutong kay sayang pagsad. Patsada sa sunod kuha magbutas para diretso ang tamak bitaw di kag panagana nya ag-anam na rabag ka udto base na ay baksa nagpainit no diskarte ta kay para naatay sudan naman ni. Pero si Mario, di kayo agkaon si Mario Dani. Alam mo niya atawon ko eh. Ora ning sudan nga. Libre. Oh, di ba? Libreng sudan. Kung magkugi ka lang panguha, libre na. Ali, babe. Ali, dili. Uy, ginuko ka kuya basad. Uy. Uy. Atong liuk. Ay! Atong liuk-liuk kon ang kuan kay basig. Lato ato dako kayo. Halas ma. Tapos pa. Ano ya halas ya? Tuna. Tara. Tu ko ato. Aynya. Ko asa ba? Halas ya. Tu dako kayo ho. Dali. Tigo ko kita man. Dik. Good. Wow. Ay giahak. Giusikan naman yung kagana bagay bunali dan ni kamera hinuon. Titi kay karo. Paano? Sabay kong niyo ma. Titi ko ilong niyo ma. Di man kakabarog pandaginot na. Gamay ra maguna siya kung mahagpata na. Nahilama oh. Na. Sis. Gamay ra na. Ikaw kini ka magkaon. Hala, hagoy ginuo ko na abib daghan kaayo. Mio, ang among Mio. Hulat-hulat sa si Mio diri sa pultahan. Di aratanan ang among mga nakuha nga bako. Unya amo ni siyang lutuon sudan sa panihapon. Dagan-dagan siya guys. Unya di ay pinuon oh. Oh, kasi mo kaon og pinuon.
Di ara. Ato ni siyang lutuon unya sagulan siguro ni nato sa sardinas. Abangan na lang ninyo kung unsay masagol dani kay mukaon na sad ta og pako, mukbang na sad ta og pako. Thank you guys sa inyong tanan daghan kaayong salamat sa mga suporta ninyo sa amua. Thank you. Thank you so much. Og diri ra ko taman guys, daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa amua. Daghan kaayong salamat. I love you so much guys. Bye.